Usa ka minivan nga nagsubay sa Coastal Road sa Gabi, Cordova, kalit nga mikatkat sa gutter sa dalan ug mibangga sa usa sa mga panimay sa Purok 5, Sitio Tumoy, Barangay Gabi, Cordova. Tungsayran sa report ni Luan May Rondina. Naukay ang Baneng Amores, dihang kalit lang misungag ang usa ka minivan sa ilang panimay pasado alas 12 kagahapon sa udto. Naglingkod sa sala ni atong higayuna sila si Generosa Amores ug ang duha pa ka mga sakop sa ilang pamilya dihang nahitabo ang aksidente. Maayo na lang kay way naangol kanila. Wa ra usab maangol ang nagmaneho sa minivan nga si Aryan Parame ug kaubang sakay niini. Mato ni Aryan, nagsubay sila sa New Cicilex Road ug paliko paingon sa Gabi, Cordova. Apan kalit lang silang napagngan sa makina. Mi-overtake ang usa ka tricycle nga mihunong ra usab sa ilang atubangan. Dihang iyang gipaandar pagbalik ang minivan, kalit lang kining nidagan. Pag unong pag-andar, wala na kuan gani ang katong kambyada, ma'am. Pag kuan ni ana din ang sakyanan, unya na kuan sa katong gutter. Pag kuan sa gutter, nag-slow mo din patagak ang sakyanan pa dong sa katong balay. Atol sa hitabo, nasabutan sa duha ka habig nga sabut-sabutan lang nila ang danyos. Apan hangtod sa pagkakutlo ning balita, wala pa magkauyon ang duha sa kantidad. Sa ako ang side, ma'am, willing ra medyo ko nga magipaayo ang ilahang balay, but dili sa kantidad nga iyang gusto. Kay so much na jud kayo nya. Ang kuha na lang sad siguro, basin mo, kuha na lang mi sa barangay for settlement, unsay angay buhaton, kung unsa man gani, nga na lang siguro mo. Nagbabayad raman mi kay kuan man, ganang murag. Lain sad kayo nga ilang kanilang putan ilang repiro nya kami nan dito nga. Ug ginilahos pa ang truck, mga matay man mi wala mi kuha sa mong katruma. Gisusi sa RTV Balitang Bisdak ang dapit na hitabuan ug temporaryo unang gibutangan og sin ug gitukuran og kahoy ang nadasmagang bungbong sa panimay sa Baneng Amores. Matod sa Cordova Police, ubay-ubay na nga mga aksidente ang natala dinhing dapita tungod kay gikan sa halapad nga daan mukalit lang og imbudo, ilabi na ang mga sakyanan nga nagikan sa may New Cicilex Road paingon ngadto sa Gabi, Cordova. Subay niini, may pahimangno ang kapulisan ngadto sa mga motorista. Muna akong advice sa mga driver na just be cautious. Gamping lang yan, maginahinay, isa pag unsa ka open ang dalan, isa pa kadako ang dalan. Uban ni Marlon Melgazo, Luan May Rondina, Balitang Bisdak.